Asa na ka to si Dong Buknoy da? Ako unta tong suguon og bugha og kahoy ba? Kamo Brown, Inday, Chulo, Puti, mubanha gani mo ron, naa mi trabaho ni Kuya Buknoy ba? Labi? Dili mo mag-apil apil ha? Dili mo magbanha kay magdrama-drama mi. Bantay mo ron, muusig lagi mo, ah, mapuspusan jud mo ni akong silhig nga gigunitan ba? What? Asa na ka tong buknoya to? Milag na ato dire. Milag wa tong mulaag lagi. Asa na ka tong buknoya ron? May lag na ato dire na. Agoy! Wa man diri ning tawhanahan ni, diri man unta to. Asa naman po to? Mikalit naman po kawala. Paspilan din ning tawhanahan ni eh. Wa gid na mauna yang trabaho ba? Buknoy! Buknoy! Wa gid ni. Bilag ulit to ron kay pabughaon ako to kahoy. Wa na yung mahimong trabaho diri ba? Oh my God! Meanwhile, Unsa man, day? Gitawag man daw ko nimo. Oh. Ganina ra kong sigig tawag nimo. Wa makamutubag. Nikalit ra magkakawa. Asa man ka ni adto? Unsa man taong ka oy? Naara ka diri sa balay pero wa kay nahimo ba? Kinsa man nag-ingon nimo daay nga gitawag ta ka? Dugay pud kay kani duol oy. Sana all. Ato ang silingan eh, nag-ingon nga gitawag ko nimo. Unsa man day mong tuyo? Gitawag ta ka kay pabughaon ta ka kahoy kay wala na reserva dire, wala na kasugnod. Pikas-pikas sa ning kahoy be kay aron naati ikasugnod. Nganong ako pa man? Ikaw di ay. Unsa makabuknoy? Dili na ka magpasugo? Unsa naman yung taong ka oy? Wa na kay mahimong trabaho ba? Bughaan ni dire. Ayaw pag balibad-balibad diha. Ikaw day bugha, dili nimo makaya. Unsa naman tao kang bataana ka? Dili na makapasugo. Bughaan ni dire. Sa maning tawhana ni nga. Wa jud kay nahibaw ang trabaho ba? Sige ra kag salig. Ha? Bugaan eh. Oh my Oh, yaraw, bugaan ni. Unsa man ka, doy? Maigo ta ana. Daigo ba day ka? Sige na, bughaan na na. Daghan baya kayong mga dilata kay nag-abot-abot na ng atong rasyon. Daghan tag sudan dilata pero wa tay sugnot. Kay di man nimo pangbughaon ng kahoy. Dili man ka kabalo mo bugha. Sana all daghan sudan dilata. Napay tuba sa rasyon, doy. Sana all. Ay, ambot lang. Wala man siguro. No. Bintawon tag na ito ba, no? Kay, natay, iparis anang mga dilatang tinapa. Sana all.